Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paghatag og ayuda ngadto sa mga biktima sa pagbaha sa Hingoog City, Misamis Oriental. Atong sayron ang mga katikaran pinaagi sa report ni Argel Relator nga live manukad sa Hingoog City. Argel. Cyril na ilisan og kalipay ang gibating kasakit sa libuan ka mga residente dinhi sa Hingoog City, Misamis Oriental human nga mismong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang nisuta silang kahimtang og sitwasyon ingon man ng apod-apod og ayuda kaganihang udto. Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpanghatag og ayuda gikan sa national government ngadto sa mga residente sa Hingoog City, Misamis Oriental nga biktima sa halapad nga pagbaha niadtong Disyembre 24 hangtod 27 sa niaging tuig. Dunay nakadawat og tag 5,000 pesos cash ug food bundles gikan sa DSWD. Yung mga partially damaged, pag pwede nang balikan, magdadala rin kami ng rebuilding material para naman maayos ninyo yung mga bahay. Yung mga completely destroyed na bahay, ay titignan natin kung pagawa na lang tayo, pwede pang magpagawa ng bago o idadali na namin sa resettlement center. Base sa datos sa LGU Hingoog, miabot sa 168 ka mga balay ang totally damaged ug 819 ang partially damaged sa halapad nga pagbaha sa lungsod. Miabot sab sa 18,452 ka magbanay ang apektado. Tatitiyakin namin na habang nandito pa kayo, we will make sure na kayo ay lahat ng pangangailangan ninyo ay nakukuha ninyo. Lakip na dinhi sila Wina ug Josie nga nakadawat og ayuda. Akong ipakwanto akong kusina kay nahugma kang semento gamay sir. Ipalit ako og materialis. Ako kaming pasalamat nga gitagaan mig hinabang sa gobyerno. Mitambong sab si Pangulong Marcos sa situation briefing kauban ang mga lokal nga opisyal sa lungsod ug probinsya. Sara unang utang susihon sa Pangulo ang kahimtang sitwasyon sa pagbaha dito sa Oroquieta City, Misamis Occidental apan pakyas nga makalapag ang gisakyang aircraft niya ingon man siyang delegasyon tungod sa dili maayong panahon. Ug ganis Cyril, sa karong panahon no nakasinati kita og mga pag-ulan-ulan sukad pa alauna kaganihang hapon. Cyril. Alright, daghang salamat Argel Relator.